Na hello Papaloy. Hello Papaloy na yun. Sige na. Ulaw man. Huy. Good morning mga kaundoy, karon nanabutay bagong i-vlog ang ako na yung pagkabuhato dahil mga men, mga kaundoy, mato ta sa ako ang sister-in-law, asawa sa ako ang brother. Okay, sumulag ta dito karon o magkuan ta unsay naa dito ha, mag-vlog ta dito unsay naa dito ha. Wala tay tumong pero basin di ay naatay makitaan nga maayo dito nga area. Layo man to, layo. Sige, stay tuned. Bye. Mga men, happy tata mo abot, ningunong namin kadyot kay namin i-deliver kuhan man gudi po na mo sagol pang negosyo delivery. So na ako karon sa area of highway responsibility. So nakauna-una ko og video para akong video medyo taas-taas po siya. Okay, perdi po mula yun magtanaw sa kuhang dagway. Alright, paabot sa Tagadyot ha. Happy na maabot dito sa area nga ato ang padulngan. Paabot sa Tagadyot. Pa but na may apa ba? Ika? Vlog si Papa! Siya na. Isa na. Yo mga kaunday ay inday. Hoy, gamay. Para jay. Oh, Hoy, gamay. ha? Yeah! Bye! Alis kay Papaloy! Kay Pap... Dali, kay Papaloy na yun! Dali na! Please. O sige. Pa yung gray ang truck. Oo na, di ko kasabot. Bahala ka.
ang aking pamangkin, si Baby Kairing. Hayag. Oh, mana mong area? Asan ini lugar dong? Purok Nangka. Kumupalit mo nangka dire daghan. Oh. Di ba? Purok Nangka. So kumupalit mo nangka na dire daghan. Wala, mura ni. Asa ta? Manglakaw. Manglakaw daw may kay mangaon sila og Jollibee. Eh, wash out imong Papa Undoy. Wash out. Oh, Papa Undoy. Oh. Ina, bye. Bye, ina. Wash out, Papa Undoy. Gina. Papa Undoy, nana. Sumanglakaw sa mi ha. Mangaon daw sa gawas. Mangaon sila og Jollibee. I-declare na. Yeah. Anak dia ay. Lingkuri dire. Lingkuri. Ano makalingkod ta rin kuno tumo. Boleh ni mo papa be? Boleh ni mo papa? Ha? Boleh na mo pa? Wala pa di ay. Lingkuri na dire, lingkuri. Ha. Ulat pa. Nag-order pa si Chanel. Nag-order pa kabe. Si Mama may order. Si Mama di ay. Ma, order ko halo-halo. Ano na po? Jollibee. Amot, punta na daw. Halo-halo din, no? Ha? Halo-halo? Sure ba? Nanday halo-halo. Sama? Oo. Na wala. Wala. Ay. Hello Papa Loy. Hello Papa Loy da yun. Sige na. Maulaw man. Huy. Smile, okay dyan gwapon mo doon. Mura magag nabayute na minoon kairing. Smile. Kapigaon. Dagang tao, basta Jollibee, dagang tao, no? Kaya naman, dagan o naog manok. No? Dagang tao kay dagan o naog manok. Ha? Hayag lagi be. Napahapay gyud. Kay makuan naman makita ni Papa Indoy ninyo.
Ano ba mukbang? Dagan kay ko kayo ay kalang content. Mukbang na po ka. Huwag sana. Ha? Mukbang na kung content ko. Sabot ka na kung piyan. Finish. Kagyag bagyo. Lagi na, oy. Finish. Alright, mga kamen, mga kaundoy o inday, ning abot na gyud ta sa atoang area of responsibility. Nakaabot na mo? Nakaabot na me. Nakauli na me. Gikan dito sa layo nga dapit. So, mao to ang nahitabo. Nag-birthday mi dito og utro kay para po sa akong mga pangumangkon malaag pod namo og maduaw sa iyahang mga apuhan. Sumoto akong mga pamangkin, duha ka buok, puro mga boy. Dayon, busog ang bata oy sa Jollibee. Ganun dagan magtao sa Jollibee kay tungod kay daghan og nawog manok. Mga adik og manok. Mo lang dagan og tao mutong dagan tao kanina. Dayon ang oras po niya is hapit na yung paniud to na dito kay alas 12 na dito nga oras hapit. O di gyud hapit alas 12 na dito. So ko wala na mo istorya, okay na ta. Okay na ta, wala ko yung traso, okay na to ha. So kung ganahan mo comment lang mo sa boss. Istorya ninyo kung unsa pay kulang or maayong buhaton ako ha. Advice mo ra kay para napo ko'y idea ba kung unsa ako husband, unsa dili ako husband. Okay? Kato mga swito-swito dra, advice po mo. Or kato mga bulayagon dra, mga bugoy, advice po mo kabuang. Alright? So more to mga men. Ha? Kung mula ka na mo, mulayas na mo, palihog na lang day ko og like. O, click the button. Like, click mo like tira, dayon dire pod subscribe. Okay? Subscribe. Okay? So, moro to, gabi naman ron, mayong gabi sa tanang mga men, sa mga undoy ug inday dira, mayong gabi ninyong tanan. Oh! Wash out mong tanan. Okay? So, di na nako dugayon. See you to my next video. Unta pohon, magtagalog na ko. Kung angayan ba kung magtagalog no? Pero dili na ko feel ang Tagalog kay Bisaya kay kung dako. So, maayo ko mo dali ra kay ko makakuha istorya basta Bisaya pero sa Tagalog dali ra mangyapon. Marunong man ta, konti lang. Di ba? So, moro to. Wala ning larlar. Pero daw dog pagpalong be. Sigahan daw mata. Jing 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 jing.